Malipayong dayong kilom-kilom Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Kini si Leo Lastimosa, magpasalamat nga sa makausap pa inyong gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Karong hapuna, ang atong sugilanon, Apelyidos Part 2. Kay daghan kaayong mga nangutana ngano nakaingon kuno ko nga bugal-bugal tong gihimo sa mga katsila sa pag-usab sa atong mga ngan. Atong klarohon, duna to'y kapuslanan ang pag-usab sa atong ngan. In fact, ang ato karong sistema sa pagngan sa atong mga molupyo, produkto adtong kontrobersyal nga Katalogo Alfabetico de Apelyidos nga gimando ni Gobernador General Narciso Claveria atong 1849. Pero ang negatibong epekto adtong maong katalogo mao duha ka butang. Una, iyang gipapas. Mura bag sa way pagduha-duha, sa way pupanagana, iyang gipapas ang atong kagahapon. Mura gusto niyang pakalimtan ang ngan sa atong katiguangan. Ug ang bisan unsang uprooting of a civilization, ang bisan unsang pag-ibot sa gamot sa atong kaliwatan is a bad thing. Kaya usas labing importanteng bahin ining kinabuhia, mao ang atong gigikanan, mao ang atong mga ginikanan, mao ang atong katiguangan, mao ang atong sinugdanan. Karon, unsaon man nato pagsubay ang atong sinugdanan nga musangko man ta sa 1849 tungod sa Katalogo Alfabetico de Apelyidos ni Claveria? Mao na para nako labing dako nga kadaot. Ikaduha nga para nako makakumbinser nato nga malisyoso katong gibuhat sa Espanya ug nga si Claveria gibantog man to nga maayo nga administrador. In fact, siya ra kuno nakatarong sa atong record sa populasyon sa Pilipinas, pero bastos ang maong listahan. Ug karong hapuna, akong pakisaw-an ninyo unsay labing bastos nga mga ngan nga naapil sa listahan. So kung tarong pa to si Claveria, tarong unta ning iyang katalogo. Pipila ra ka mga Spanish names ang iyang gibutang. Gibutangan niya og mga Spanish words nga dili Spanish names. Sa ato pa, mga ngan sa butang, mga ngan sa tanom, mga ngan sa hayop sa Espanya, mo iyang gustong ngan ingan, mo gustong apelyido sa atong kaliwatan. Nya, bastos nga mga Cebuano words, mga Tagalog words, mga native words, ambot kinsa may nag-input ini? Ang mga prayle nga nagdumot sa mga katawhan Pilipinon, ang mga gwardiya sibil nga bugal-bugalon, nangahubog usa ka gabii ang mga opisyal sa Espanya ug ilang gibutang kini mga binuang kaayo nga mga termino? Kay kung makabasa ka ining maong mga termino, makaingon jud ka dili gini tinarong ang Katalogo Alfabetico de Apelyidos. Maybe ang tuyo ini is to organize. Maybe ang tuyo ani paghapsay sa atong census, sa atong pagpahamtang pagpangulikta og buhis. This is a very laudable effort sa Spanish government. Pero nga gisagulan og mga binuang nga mga apelyido, nya kini mao mga apelyido lukduon ni sa mga kaliwatan sa mga henerasyon hangtod sa umaabot. Di na kadakong inhustisya, kadakong binuang ana. Mao ni naka pasayloa, mao ni nakapakumbinser nako ngano nakaingon ko nga Katalogo Alfabetico de Apelyidos malisyoso. Binuang, sayop nga pagkahimo. Kung masubli pa lang ang kasaysayan, kanindot unta tarungon ni sa paghimo nga dili mapildi ang atong kagahapon, makasubay gihapon ta diin ta gikan, pero sa samang higayon mas hapsay na ang atong listahan sa populasyon, mas hapsay na ang pagkwenta sa atong degree of consanguinity ug affinity. Kay mao tuyo adtong maong katalogo. Pero sayop ang execution, sayop ang pagpatuman ug kangilad sa sangputanan, kangilad sa resulta. Hangtod karon nag-antos ta. Usa sa atong pag-antos mao katsila kayo atong mga apelyido, pero wa tay bisan usa na lang kalusok sa dugo nga katsila. Dili ba na siya binuang? Nga wa mo reflect ang atong mga ngan, ang atong mga apelyido, ang atong kaliwatan sa atong gigikanan? Dako kay na para nako inhustisya. Nia, masaylua, ako gining litukon kining mga ngilad nga mga naapil nga ngan. Aron ba makatugkad mo, di lang nato hatagan og malisya kini, ato academic discussion lang aron makahibaw mo nga og tabang mo palandong unsa kay naa sa hunahuna sa atong mga opisyal sa. Espanya nga naghimo ining maong katalogo? Nganong giapil man nila ning mga ngana? Ug nganong ila maning gipamugos? Kay gipamugos man eh. Ang mga mulupyo may kapilian. Mugson ka mao ni sila mo assign unsa imong ngan. Kana ilang giingon nga gawas nun ka makapili. Unsa nung paggawas nun makapili nga pila ra man ka pahina ang ihatag, pila ra man ka ngan ang ihatag sa usa ka community? So mapugos jud ka og pili adtong or mapugos kag dawat sa mga ngan nga ilang i-assign para nimo. Nia. Ug doon na ni location para mahibaw mo dili ni minugna lang nato. Usa ka historian iyag yung gitan-aw kining maong mga ngan. Kasagaran siya nakitaan mga bastos nga mga Binisaya. Maybe doon na siya kaliwat nga Sugbuanon, so nakasabot siya. Ingon siya dito sa Manila, sa ubang bahin sa Pilipinas, posibleng di ini masabtan, pero kadakong bugal-bugal ini, kung niya sa Sugbo, niya sa Visayas, niya sa Mindanao. Ang na-assignan, ang nahatagan, ang gipugos pagdawat ini maong mga apelyido. Una, Bugok. Nakaplagan ni sa fourth column sa page 19 sa katalogo. Ang Bugok, derogatory, napasabot nga bugo. Way klaro nga pangisip. Sunod, Unggoy. Nahimutang sa second column sa page 134. Ang unggoy, dili maayo nga pung para sa mga Pilipino. Ikatulo nga pung, Butbot. Nasa fourth column sa page 20. Nagpasabot ni bakak. Kinsa may ganahan in town mag-apelyido og Butbot? Ikaupat, Kahubuan. Naa sa fourth column sa page 24. Nagpasabot ni pag tangtang sa sinina, paghukas, paghubo, kahubuan. Number 5, Ungo. Naa mahimutang sa second column sa page 134, nagpasabot wakwak, monster, ungo. Kinsa may ganahan mag-apelyido og Ungo? Pero kinsa mang bugal-bugaluna nga Spanish official na namugos nga mag-apelyido og Ungo ang mga Pilipino? Ikaunom, Agta. Nasa second column sa page 3. Sa atong mga sugilanon sa atong katigawangan, ang agta dili maayo. Usa siya ka monster, usa siya ka nautang tao, usa siya ka manghasol sa atong katigawangan sa una. Kini ikapito, ug palihog i human ninyo mabati kalimti nga inyo nabatian sa atong programa. Di gyud ko ganahan molito kaning programa, pero pag-illustrate lang unsa ka binuang kini mga apelyiduha. Ikapito, Libang. Nasa third column sa page 75. Sa Tagalog, maayo paminahon ang Libang, pero sa Sugbuanon dili. Number 8, lain ning pong human ninyo mabati palihog kalimti nga inyo nabatian dinhi sa atong programa, Utot. Nasa sixth column sa page 98. Ikasiyam, lain ning pong nga palihog human ninyo mapaminawi kalimti nga inyong napaminawan, Tubol. Nahimutang sa first column sa page 132. Kinsa mo binuang nga intawon mo apil? Iniisip apelyido. Ikanapo, Baboy. Nahimutang second column sa page 10. Kinsa man ganahan mag-apelyido Baboy? Number 11, Malibangko. Palihog kalimti nga inyo itong nadunggan. Kinsa bugal-bugaluna mo apil ana isip apelyido? Naapil na sa katalogo. Alfabetico de Apelyidos. Number 12, Bagong Gahasa. Kini Tagalog na ni. Pero Binisaya ni bagong gilugos. Pastilan, kabinuang. Ika-13, Halimaw. Tagalog sa monster. Tagalog ni sa ungo. Number 14, Utot. Nahuman na ba ng human na ang utot, no? Nabalik na sa Iloa. Tagay. Number 14, Tagay. Inom. Number 15, Tanga. Estupido. Sunod, mga Tagalog na ni, aagawin o ilugon. Aaliain. Si alaiain. Himuong ilong tuapos. Ayingying. Ayingying. Abaka. Abangan. Sa Tagalog niya, nahimong abanggan din sa ato sa Subo. Abubot. Abuso. Absurdo. Baka. Balbon. Baliboon. Balbas. Bungot. Bangkay. Patayng lawas. Tagalog ni sa patayng lawas. Unsa may ganahan ito mag-apelido og bangkay? Bulgar, vulgarisado, kupal, utong, kining utong Tagalog ni sa nipple, sa dughan sa babaeng lalaki, gago, ututan, utang, kasi ganahan mag-apelido og utang, dilis, bulinaw, dilang baka, dilang usa, dilang butiki, kasi ganahan mag-apelido og dila sa butiki, muta, pastilan. Kinsay ganahan mag-apelido og kulangot? Nila to na Binisayon, kamo makasabot man tayo mo say, naunsa man tao no eh. Negre, negrillo, negrilya, negrete. So, mga katsila, kuan ni sa mga itom, ngan sa mga itom. Kinsa may ganahan intawon mag apelido ini? Ngipin, ngipon. Kana ka mag apelido ngipon? Gahasa. Lugos. Ganahan ka mag apelido gahasa? Makahiya. Mainit. Mura ba og hot na babae o lalaki? Maitim. Mailap. Malapot. Pilit. Malaki. Malati. Small din yung malati. Malupit. Kini mga apelyido, mga malupit ni mga cruel names kini. Na nganong gi-insert, nganong gikarga diya sa katalogo. Kipot or narrow, hagipot. Kiskisan, grinding, bastos. Mura ni siya og mga mahimong titles pelikula na bold. Katong nauso pa ang mga bold films. Mahimong titulan og malibog or horny. Dot dot, to puncture. Tuhog or tuhugan. Unsa ka arbitrary ang assignment sa mga apelyido? Niya, ang taga Uwas Albay, kasagaras mga pamilya ang ilang apelyido ang sugod og letter R. So apparently, ang page sa letter R sa katalogo didto padung sa Uwas Albay. Sa Romblon, doon na sila letter F, doon na sila letter M, ug doon na sila letter R. Sa Argao, kay kining Argao usa ni sa mga may kay motipig og mga records, sa na-document diha sa Argao, duha ka mga apelyido ang nagdominar sa Argao, ang mga apelyido na sugod og Villa og ang mga apelyido na sugod og Al. So daghang Almirante tinuod diha sa Argao, mga Al. Sa Iloilo, sa ilang sa Tigabawan sa Iloilo, tanang pamilya nagsugod og letter T. Sa Guimbal, Iloilo, tanang pamilya nagsugod og letter G. As in Guimbal. Og sa Miagao sa Iloilo, ang tanang pamilya nagsugod og letter M. Grabe ka arbitrary sa assignment sa mga apelyido. Putol malaksian nga pahina. Or isangay-sangay lang unsay sinugdanan nga litra sa lungsod o sa lugar. Si Jose Rizal, ang ilang pamilya, biktima ining katalogo. Ang ilang apelidong gi-assign sa mga katsila nila, Mercado. Pero si Dr. Jose Rizal, siya rin gamit og Rizal, nga naasab sa katalogo. Sa eskwelahan, usahay musuwat siya Rizal, Jose Mercado, usahay musuwat siya Jose Rizal. Wa. Mag-interchange lang. Usahay Jose Mercado Rizal. Usahay Jose Rizal Mercado. Pero ang labing dakog antos ang iyang inahan. Ang inahan ni Dr. Jose Rizal, giassignan og apelyido nga Realonda. So ni balibad siya nga di ko ganahan anang apelyido ha. Layo ra kay sa akong apelyido. So giingnan siya, sige, di ka gusto og Realonda, tabok sa pikas lungsod aron makakuha kag laing apelyido. Kay kung niya ka dinhi, Realonda gid among i-assign nimo. Ningon siya, di ko makapili, dili kami magbuot. So ang mga katsila gyud magbuot unsa imong apelyido. So sige, buhat sa inahan ni Dr. Jose Rizal, I think kaisog ni Rizal na iyang na-inherit gikan siyang inahan, nagbaktas ang iyang inahan og pila ka kilometro niadto sa pikas lungsod aron siya makakuha og laing apelyido. So iyan na tong defiance, iyang expression siyang defiance sa Espanya. So inana kabangis kining maong mga pag-assign sa mga apelyido. Ug ang mga historians, 53,517 man ni ka mga ngan. Di nato mabasa ang tanan. Pero daghang salamat sa historian nga si Hector Santos, iyang gi-extract ang tanang mga apelyido na iyang giisip nga mga Filipino names nga giapil sa mga katsila sa katalogo. In alphabetical order ni. Ako lang paspasan, no, aron dili ta mahutdan sa oras. Abakahan, Abaday, Abalahin, Abaw, Abat, Abay, Abaya, Abayan, Abayari, Abeya, Abyad, Abinsay, Abyog, Ablang, Ablasa, Ablug, Abug, Abuan, Abukaho, Abukay, Abueg, Abut, Abutin, Abuyin, Akas, Akda, Aklan, Akub, Akolola, Akop, Akot, Akpal, Akupan, Adapun, Aday, Adlaw, Adlawan, Adok, Afuyog, Agam, Agamata, Aganad, Agapito, Agarpaw, Agas, Agatep, Agati, Agatul, Agawin, Agbanawag, Agbay, Agbayani, Agbisit, Agbulos, Agbuya, Agkamaran, Agkambot, Agkawili, Agdamag, Agdepa, Agdinaway, Agabaw, Aglibot, Aglipay, Agngayraygay, Agunoy, Agpalo, Agpawa, Agpuon, Agsalog, Agsalon, Agsalud, Agtagem, Agtarap, Agtutubo, Aggiling, Agimbag, Agimatang, Agumabay, Agumbay, Agunod, Agup, Akyaten, Akot, Alalay, Alambat, Alampay, Alalnunay, Alaw, Alasaas, Alayay, Albalos, Alkaparlas, Alday, Alderete, Alibin, Alikbusan, Aligmayo, Alikpala, Aliling, Alimbuyugin, Alimurong, Alindugan, Alingug, Alinsangan, Alipyo, Alitagtag, Alnas, Alon, Alonto, Alpay, Aluhipan, Alumisin, Alunan, Alupay, Amaba, Amahit, Amaming, Ambagan, Ambat, Ambayon, Amboy, Ambulo, Amikay, Amiling, Amit, Amug, Amusin, Amuyo, Ampalayon, Ampang, Ampig, Ampil, Ampun, Ampungan, Amulong, Amuraw, Angkaya, Ancheta, Andal, Andaya, Anggara, Angat, Angubong, Anggus, Aniag, Aningalan, Anala, Antalan, Anub, Anyug, Awanan, Apan, Apanapaw, Apanay, Apayor, Apdal, Apilin, Apigo, Apili, Aplaun, Apoga, Apuyan, Apurungaw, Araw, Arawag, Araw, Aro, Arumin, Arong, Asoy, Aswit, Atabay, Atangan, Atay, o Atay, Ato, Atok, Awsa, Awa, o Awa, Awitan, Ayaay, Ayran, Ayuman, Ayuyang, Ayuyaw, Banyaga, Baad, Baal, Babalato, Babaw, Babasa, Babaylan, Babingaw, Bables, Babuyan, Bakad, Bakani, Bakay, Bakaykay, Bakay, Baklaw, Baklayan, Baklig, Bakulor, Bakutot, Baktad, Bakunawa, Badabgiyo, Badar, Badas, Badyaw, Bael, Baga, Bagadyong, Bagain, Bagala, Bagalayos, Bagaman, Bagang, Bagawisan, Bagarinaw, Bagasaw, Bagasbas, Bagay, Bagayan, Bagnul, Bagong Araw, Bagong Gahasa, Baguyo, Bagsik, Bagsit, Bagtas, Bagi, Bagyo, Bahaghari, Bahandi, Bahena, Baydingo, Baysak, Baitan, Bahe, Bakaranis, Balaba, Balabagan, Balabis, Balaga, Balagot, Balagtas, Balamot, Balana, Balandra, Balanga, Balangatan, Balange, Balani, Balanon, Balantakbo, Balawing, Balason, Balata, Balataso, Balatbat, Balatibat, Balatiko, Balbiran, Balgos, Baliad, Balyaw, Baligad, Baliling, Balimbin, Balingit, Balino, Baliwak, Balisakan, Balita, Balitaan, Balitaktak, Balundo, Balot, Balubal, Baluran, Baluyot, Balweg, Banaag, Banal, Banarya, Banasan, Banasihan, Banatikla, Banayat, Bangkain, Bangkale, Bangkod, Bandigas, Bandol, Bandong, Bangakon, Bangad, Bangayan, Banghulot, Bangit, Bangwa, Banyaga, Baniko, Baniguos, Baniked, Banlaygas, Banta, Bantay, Bantige, Bantilan, Banting, Bantok, Bantog, Banua, Banzali, Baun, Baki, Bakiran, Baradi, Baranggan, Barawidan, Baratang, Bareng, Bariring, Barlaan, Barungan, Barut, Basa, Basi, Basibas, Basig, Basilides, Basingat, Basingit, Baste, Basubas, Bataanon, Batak, Batakan, Bataklan, Bataw, Batas, Batenga, Bathan, Bati, Batin, Batingan, Bato, Batuktoy, Batong, Batong Bakal, Batong Malaki, Batuon, Batad, Batong, Batukan, Batuyong, Bawan, Bawalan, Baya, Bayag, Bayani, Baybay, Bayla, Baylon, Bayloses, Bayna, Bayog, Bayot, Bayoy, Bayken, Baysak, Bayudan, Bayuga, Bekbek, Belano, Beligan, Belite, Benipayo, Biyabas, Biag, Biagan, Bigalbal, Bigay, Bigayan, Biglang Awa, Bihis, Bilog, Binaday, Binauhan, Binauro, Binayas, Binlot, Binungkal, Binutapa, Binsol, Bio, Bisaya, Bitagon, Bitaw, Blas, Bunyaga, Bukalan, Bukalig, Bukasan, Bohol, Boholano, Bolisay, Bolhoon, Bulungan, Bulusan, Bunalong, Bungkan, Bundok, Bungulan, Bungon, Bungot, Bungubong, Bunuan, Bunuano, Bunutan, Buntuyan, Bunso, Buok, Botengan, Brasa, Bunyag, Bunye, Buwal, Buwan, Buaya, Buban, Bukanig, Bukat, Bukay, Buksit, Bugawisan, Bugas, Bugayong, Bugnos, Bugnosin, Bugtong, Buhain, Buhay, Buktaw, Bulahan, Bulala, Bulalayaw, Bulanadi, Bulanan, Bulanon, Bulawat, Bulaon, Bulataw, Bulawan, Bulayo, Buli, Bolseko, Bulusan, Bumakod, Bumagat, Bumanglag, Bumatay, Bunak, Bunyagan, Bunga, Bungkayaw, Bunggay, Bunsoy, Buntua, Bunye, Buot, Buraktaon, Butak, Butalid, Butik, Butigan, Butyo, Kaabay, Kaakbay, Kaasi, Kabakan, Kabakungan, Kabading, Kabael, Kabagnot, Kabahog, Kabal, Kabalatungan, Kabanag, Kabanatan, Kabanayan, Kabanday, Kabangbang, Kabanit, Kabansag, Kabanting, Kabasa, Kabasaan, Kabasagan, Kabasog, Kabatana, Kabatik, Kabatingan, Kabato, Kabatuan, Kabatuando, Kabatungan, Kabawatan, Kabaya, Kabe, Kabebe, Kabigin, Kabigaw, Kabigas, Kabigting, Kabilan, Kabili, Kablayan, Kabutsan, Kabuang, Kabutsyaw, Kabudol, Kabugas, Kabuhat, Kabulda, Kabungkal, Kabunok, Kabukit, Kabututan, Kakab, Kakal, Kakalda, Kakananta, Kakanindin, Kakapit, Kakam, Kakdak, Kakpal, Kakulitan, Kadang, Kadapan, Kaday, Kadisal, Kadlaon, Kadwising, Kaeg, Kagaanan, Kagakan, Kakagas, Kagadas, Kagadok, Kagalawan, Kagampang, Kaganap, Kagawanan, Kagawas, Kagasan, Kagataw, Kagawan, Kagayan, Kagayat, Kagiwa, Kagunot, Kagingin, Kagungon, Kahambing, Kaharian, Kahimat, Kaindok, Kainghog, Kainglit, Kahukom, Kahulaw, Kalag, Kalagos, Kalahati, Kalalang, Kalalo, Kalambakal, Kalangan, Kalanok, Kalanoy, Kalawagan, Kalapati, Kalayag, Kalaykay, Kalibugan, Kalibuso, Kalika, Kalikdan, Kaligtan, Kalilan. Na kami mo nahutdan og oras ni CB kay duna mi importante nga lakaw. So mao to, example lang to sa mga ngan. Daghan kaayo og gusto mo og link sa kinatibuk-an sa mga ngan, labi na kanang mga gi-extract nga mas klaro na ang mga ngan, hatagan mo nako og link sa atong comment section. Daghang salamat sa inyong padayon nga pagsubay, pagsunod, pagsalig ug pagpaminaw sa atong panahom dayong kilom-kilom. Thank you very much, CB girl, the Bing Bing girl.